salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. There is no rock, there is no God like our God. No other name worthy of all our praise. The rock of salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like us. There is no rock, there is no God like our God. No other name worthy of all our praise. The rock of salvation that cannot be moved. He's proven himself to be faithful and true. There is no rock, there is no God like ours. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like us. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. Rock of ages, Jesus is the rock. There is no rock, there is no God like us. There is no rock, there is no God like us. There is no rock, there is no God like us. Yes, Lord. Hallelujah. We praise you, Lord. We honor you. Hallelujah. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, within you.
presence. Thank you, Lord. We will worship you tonight, Lord Jesus Christ. Fill us, O Lord God, with your holy presence. Yes, we worship you, Lord. As I come into your presence, past the gates of praise, to your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your praise. I can only bow down and say, as I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You were awesome in this place, Abba Father. You were worthy of our praise. To you our lives we raise. You were awesome in this place, mighty God. Let's go to your presence, past the gates of to your sanctuary. You were standing face to face. Look upon. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You were awesome in this place, Abba Father. You were worthy of our praise. To you our loves we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You were awesome in this place, Abba Father. You were worthy of our praise. To you our lives we raise. You were awesome in this place, mighty God. You were awesome in this place, mighty God. You were awesome in this place, mighty God. You are so awesome in this place. There is no one like God. Oh, hallelujah, Jesus. We worship you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your presence, oh Lord. Oh, hallelujah. We exalt you. Yes, Lord Jesus. We worship you, Jesus. In your presence, oh
Longing to where you are, Lord. In your presence we are satisfied. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus, we glorify. And in His mighty power. So put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So din sa verse 10, makita na to, finally be strong in the Lord and His mighty power. So sa lain nga version ani sa ESV, English Standard Version, adunay gitawag din unity, no? Maghiusa kita dinha uban sa dako nga gahom sa Ginoo. And sa in verse 11, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So sa dihang ato ang sulubon, kailangan gid sulubon nato ang tibok armadura sa tong kinabuhi. Diin kumuabot man ang mga struggles against ato ang kaaway, na diin nagahatag og usaman pagkadismaya, pagkadiskuray sa tong kinabuhi. Ingon sa in verse 12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. So kinahanglan gid nato nga sulubon gid nato ang kinatibuk-an natong armadura sa tong kinabuhi. Kay nga naman importante gid kayo mo something armadura, mao gid ang pulong sa Ginoo na di natong ginakuptan sa to ang kinabuhi, no? Doon na may mga kabalaka, doon na may kadiskuray sa itong kinabuhi, na ang pulong sa Ginoo nato ang pagakuptan gayod. So ingon siya, for our struggle is not against the flesh and blood, but against the rulers, against the authorities. Dili ni ingon nga batok sa unod o dugo atong panag-away, kundi batok kini sa buhat sa kaaway, mga kaigsuonan, no? Mga buhat sa kangit-ngit, mga evil spirits, no? Mga ipo-ipo ni Satanas. So ingon pagid siya in verse 13, therefore put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand, no? So sa dihang muabot man ang mga struggles, mga kalisdanan sa tong kinabuhi, tungod kay naa man ang pulong kanato no makabarog gyud ta niining mga panahona. So in verse 14, stand firm then when the belt of truth buckled around your waist, and with the breastplate of righteousness in place. In verse 15, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. So gikinahanglan gyud nato sulubon gyud ni nato ni mga armadura, which is the belt of truth, the breastplate of righteousness. Gikinahanglan gyud na unsa pa gyud fitted with readiness, unsa ni ang boots na diin ready kita sa tanang panahon, tanang takna, diin makig-away, makigbatok sa kaaway, na dili gyud kita mabalaka, mahadlok kaniya. So ingon pa gyud siya in verse 16, in addition to all this, take up the shield of faith, no? Kailangan pud nato ning armaduraha na diin panangga sa tong kaaway, which is the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Ingon siya in verse 17, take the helmet of salvation and the work of this and the sword of the Spirit. So gikinahanglan usab nato ang helmet sa kaluwasan, diin gikinahanglan nato ang atoang panghuna-huna, masuportahan gayud, maprotektahan gayud sa pulong sa Ginoo, which is the helmet of salvation and the sword of the Spirit. Gikinahanglan gid ka nato ning pulong sa Ginoo na diin magatabas gayud sa tanang mga buhat sa kaaway, which is the word of God. Mo ni ang pulong sa Ginoo na diin ato gayon kanunay pagakuptan sa tong kinabuhi, mga kaigsuonan. So nag-ingon pa gid siya in verse 18, and pray in the spirit of on all occasion with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and all keep on praying for all the saints. So munang kinahanglan gid nato ang mga pag-ampo sa matag usa, no? Tanang mga katawan sa Ginoo, kay nga naman sa diha may usa ta sa mga pag-ampo, aduna gyud akong kahimuan kini ang ato ang ginabuhat karong gabi una, no? Mga prayer partners karong gabi una, na side ko na kamo usab, ready na usab ni ini mga butanga.
na diin kita maiusa sa ato ang pag-ampo dinha atubangan sa Ginoo sa ato mga prayer request, no, gikinahanglan na sometimes sa ato ang mga prayer request dili na mo mabasa tanan kay usahay na mga defect ang amo ang mga monitor dinhi magwala-wala. So sige lang karong gabi na paningkamutan nato na ang inyong mga prayer request na inyohang gipadala kanamo matuwag usab ng pagatabangan sa mga pag-ampo. Okay? So karong gabi na dinhi na usab ta sa tuwang spiritual warfare tungod kay gitagaan gitag dako nga authority gid sa Ginoo na diin kita magasukol, no, sa atong kaaway. Dili ni ingon kaaway nga pinaagi sa batok sa unod ug sa dugo, mga espirituhanon kining bahin. So ingon siya in book of Matthew chapter 16 verse 19, ingon ang pulong sa Ginoo, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose in earth will be loosed in heaven. So kung unsa daw ang atoang usaman paggagapuson niining kalibutana, paggagapuson usab sa langit ng bahin. Ingon sa kung unsa usab ang atoang pagaluagan niining kalibutana, pagaluagan usab sa Ginoo sa langit ng bahin. So ingon pagid siya in book of Luke chapter 10 verse 19, tan-awa gihatagan ko kamog kagahom sa pagtunog ug mga halas ug mga tanga ug kagahom batok sa mga tanang kagahom sa kaaway ug walay bisan unsa makadaot kaninyo. So mao na ang authority na diin gihatag sa Ginoo kanato na diin pagbatok gid sa tanang mga buhat sa kaaway. So dili lang ingon nga kita lang perminti daog-daugon sa to mga kaaway kun dili kita usab, no, bubatok usab ta kanila pinaagi niini mga pag-ampo naghihatag gayud na otoridad sa Ginoo alang-alang kanato. So karong gabi na, so una ta mubuhat aning mga butanga, mga gitag kapasayloan dinha atubangan sa Ginoo kay nga naman gusto gid sa Ginoo igsoon nakitang tanan mahimong mapainobsanon diha siyang atubangan. Kay nga no kung aduna may mga gipang tagu-taguan sa tuang una-una kasing-kasing posible gayud ang Ginoo dili maminaw sa tuang mga pag-ampo. Makita nato na sa book of Isaiah chapter 1, the whole context sa Isaiah, diin ang mga katawan sa Ginoo sa Israel, sa dihan nagahalad sila tubangan diha sa Ginoo, wala gayud na ganahi ang Ginoo nagapaminaw sila mga pag-ampo pagdaig tungod kay sila aduna may mga gipang tagu-taguan silang kinabuhi. So gikinahanglan gid nato nga mga itag kapasayloan una diha sa Ginoo aron nato mga pag-ampo na hiniusa no mahimo yung epektibo. Naside ko na ang Ginoo nagapaminaw gid kanato mga igsunan. Tungod kay sa book of Psalms chapter 91, no, ang mato mga ang mga pag-ampo gayud sa iyang mga katawan paminawon gayud sa Ginoo igsoon. Ingon siya in book of Psalms chapter 91 verse 14, because he loves me. Nag-ingon ang Ginoo tungod kay siya nahigugma gid kanako, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me sa dihang magatawag siya kanako, I will answer him. I will be with him in trouble, I will deliver him and honor him. So that is the promise of God na diin gihatag gayud sa iyang mga katawhan. So mga kaigsuonan, karong gabi una, mga itag kapasayloan gid sa Ginoo. That is a big matter gayud na diin kita mahimong mapainobsanon diha tubangan sa Ginoo. So sige, kung hain man ikaw nagatan-aw ban si mga tibok panimalay, mga kabataan, mga ginikanan, no, mga kaapuhan, karong gabi una mag-iusa ta sa mga pag-ampo na diin, mga itagpasaylo una diha sa Ginoo, and covering mercy diha sa Ginoo, magpatabon ta sa iyang hamiling na dugo, na diin kita dili gayud maunsa sa tanang mga tanikala udyong sa kaaway sa tang kinabuhi. Sige, mag-aampo ta. So Father God, nagapangayod kami og kapasayloan sa tanang mga butang na diin among nabuhat na wala nimo na angayan sa mong kinabuhi. Mangayod kami Lord God ni ana na diin malimpyo ang amo ang huna-huna kasing-kasing kalag, lawas espiritu. Ipadala usab Lord God ang amo ang mga linibuang anghel makig-uban kanamo. Ipadala sa mga prayer partner karong gabi una. Lord God, tanang nagatan-aw tibuok kalibutan. Lord Jesus, ipadala ang ilahang mga guardian angels, angels of war, angels of healing, angels of blessings na diin usab Lord God magaprotect kanila according sa imuang pulong sa book of Psalms chapter 34 verse 7.
na din ipadala gid nimo ang mga anghel Ginoo na magapalibot sa imong mga katawan, labi na sa mga prayer partners karong gabi una. Lord God, I declare also in book of Isaiah chapter 54 verse 17, no weapon forged against us, Lord God, will prosper. Wala gyud mga buwas kaaway na diin magmalahutayon sa moang kinabuhi, labi na sa moang ginabuhat ron, Lord God, na nahiusa kami sa arangkada o pagbuntog sa buhat sa kaaway, sa pagbungkag sa tanang mga plano, tinguha nila. Lord God, salamat Lord Jesus, imo pagkamaayo, nadiin kami Lord God, nagatuktok diha sa grasya, sa imong trono, panalangin kinabuhi. Diya lamang sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. So sige, mga kaigsunan, kita dinhi, nadiin kita maiusa sa paggapos, sa pagbadlong, sa pagbungkag sa tanang mga tanikala o plano o buhat sa kaaway, na diin kung dili man sila malaglag, dili man sila mabungkag, no? Mahimo gid ang usa ka tawo nga diin miserable ang iyang kinabuhi. Sometimes adunay mga problema kabalaka na dili na nato usay makaya, mga diskurahi, pagkadismaya, dili ka na ingon nga buhat sa Ginoo igsoon, kun dili buhat na sa kaaway, na diin ikaw ug ako mahimong miserable o dili na taan mabungahon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Sahay adunay kaluyahon, dili na ingon nga gialaw na sa Ginoo mga kaluyahon, but buhat na sa kaaway na ikaw ug ako mahimong mapakyas sa tanang mga saad sa Ginoo, man maghiusa gid ta, no, mga kaigsunan. Sige, magdungan ta in the mighty name of Jesus. Spirit of rebellion, all spirit of antichrist, false prophets, spirit of stubbornness, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, I bind you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Spirit of anger or Samson spirit, spirit of rage, spirit of temper, spirit of wrath, violence, spirit of irrational, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus. I bind you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Spirit of bitterness, spirit of hatred, spirit of revenge, self-hate, self-retaliation, lack of forgiveness, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, a spirit of jealousy, envy, resentment, spirit of murder, spirit of death, I rebuke you, I cut you, I bind you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. A spirit of bondage, overbearing, a spirit of weariness, hyperactivity, anxiety, heaviness, nervousness, a spirit of depression, a spirit of stress, black emotion, I bind you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, a spirit of pressure, a spirit of grief, a spirit of tension, a spirit of sorrow, self-pity, sadness, despair, hopelessness, loneliness, a spirit of depression, disappointment, alcoholic, a spirit of drug addiction, smokers, I rebuke you, I bind you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. A spirit of all bondage, a spirit of overbearing, weariness, hyperactivity, anxiety, heaviness, nervousness, hallelujah, I bind you right now in Jesus' name. In Jesus' name. A spirit of idolatry or false god, a spirit of selfishness, people, things, money, sports, business, work, social media, lifestyle, entertainment, TV, movies, online, arcade games, spirits, I rebuke you right now. I cut you, I bind you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. Yarabahukubuyushaya rabasanada. A spirit of Jezebel and Delilah, seductive behavior spirits, a spirit of masturbation, controlling spirits, spirits of manipulation, I bind you, I rebuke you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. A spirit of profanity, a spirit of cursing, a spirit of blasphemy, using God's name in vain, I rebuke you, I cut you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. A spirit of religion, traditions of man, false doctrines, rituals, legalism, martial arts, yoga, secret societies, Freemasonries, Eastern Stars, I rebuke you in the mighty name of Jesus. I cut you, all your plans, in Jesus' name. In Jesus' name. So,
spirit of selfishness, self-gratification, self-will, self-righteousness, self-entitlement, I rebuke you in Jesus' name. I cut you, I bind you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Sa tanang mga prayer partners nato karong gabi na magiusag ta sa pagbuntog kanila, sa pagbungkag kanila sa tanan nila mga planog tinguha alang-alang sa tong kinabuhi. Spirit of conflict, spirit of confusion out in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Spirit of criticism, spirit of bickering, judgmental spirits, argumentative spirits, gossiping, quarreling, fighting spirits, accusational spirits, finding fault spirits, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name. Spirit of torment, harassment, nightmares, in Jesus' name, hallelujah. Spirits of witchcraft or occult spirits, Kehabods, Wicca, familiar spirits, Santeria, spirits gods, spiritualism, divinational spirits, Palomayombre, sorcery spirits, medicine man, horoscope, astrology, spiritual healer, fortune telling, Indian witchcraft, tarot cards, shamanism, worship of the dead, psychic charms, crystal ball, sensi, voodoo. I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Ungodly soul ties to be broken. No, sexual groups, orgies, rape, sexual abuse, ex-husband or ex-wives. I cut you, I bind you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Yarababahuku dubuyo shaya rabasana nahi. Spirit of all deception or accepting lies, self-deception, blinding spirits, hallelujah. Spirits of delusional spirits, denial spirits, delirious spirits, corruption spirits, I bind you right now in Jesus' name. Hallelujah. Spirits of fear, spirits of death, spirit of accidents, fear of future, disapproval, confrontation, rejection, spirit of darkness, loneliness, fear of love, fear of commitment, fear of animals, fear of germs, fear of sickness, fear of Satan, fear of success, fear of trust, fear of panic. I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Yarabahukubuyu shaya rababasana nahididi. Spirit of perversion or distortion, Subucus, a female demon believed to have a sexual intercourse with sleeping man. I bind you right now in the mighty name of Jesus. Incubus is a demon, a male form who is upon sleeping woman in order to engage a sexual activity with them. I bind you right now in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of osmodios spirits, internet porn, a spirit of lust, a spirit of masturbation, a spirit of anal sex, bestiality, sexual intercourse between a person and animals, fantasies, lesbianism. I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. A spirit of homosexuality, a spirit of harlot, a spirit of rape, a spirit of adultery, I bind you right now in Jesus' name. A spirit of bestiality, molestation of children, pornography, I rebuke you, I cut you, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of pride, a spirit of arrogance, self-righteousness, egotism, a spirit of pride, intellectualism, a spirit of vanity, ignorance, arrogance, self-importance. I rebuke you, I cut you, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. A spirit of poverty, financial bondage, financial blockage, financial destruction. I rebuke you, I cut you, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. O rabahukubuyo shaya rabashat sarababahidi dihuko. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa book of Luke chapter 9 verse 1. When Jesus had called the 12 together, he gave them power and authority to drive out all demons and to cure diseases. Amen. Muna ang authority na gihatag sa Ginoo, not only lang siya mga dusik at mga tinunan, alang-alang usab na kanimo karon na nagatanaw mga prayer partners karon natong gabi una na diin i-drive out gid nato ni tanang mga pangalan sa demonyo, tanang mga buwas kaaway na nagapossess, nagamanifest in every diseases. So sige, magdungan ta.
Spirit of allergies, I bind you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, spirit of arthritis, asthma, bacterial infection, cancer, all type of cancer, I bind you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, chest pain, chickenpox, cold and cough, dengue, I cut you. I rebuke you in the mighty name of Jesus. Diabetes, type A and B or type 1 and 2. Ebola virus, in Jesus' name, madissolve mo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Fever or rheumatic typhoid, headache, diseases, hepatitis A, B, and C, HIV, AIDS, influenza, kidney diseases, lung diseases, measles, mental illness, I bind you right now. Madissolve mo sa pangalan ni Jesus. 2,000 anyos nang nilabay na diin nagmadaugo na ang mga katauhan sa Ginoo. Oh, hallelujah. Measles, mental illness, meaning gukukal diseases, osteoporosis, pneumococcal diseases, polio virus, tuberculosis, urinary problems, coronavirus. Lord Jesus, I bind you, coronavirus, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, hallelujah. Lord God, protect us for this virus, corona, in the mighty name of Jesus. Lord God, cover us with your precious blood right now, in the mighty name of Jesus. No weapon forged against us will prevail, in Jesus' name. Hallelujah. Walay mga viruses na diin maka-manifest, maka-possession, o makataboy ngadto sa mga katawan sa Ginoo. Even our prayer partners for this evening na diin ang Ginoo magaprotect gayud sa matag usa. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Thank you, Lord God, for your protection. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So nasayad kita na diin ang autoridad natong ginagamit aduna ginidakong kahimuan, no? Ang mga pagampo sa mga matarong aduna gigahom, no? Ug kaayuhan na diin kita mahiusa sa mga pagampo. Imagine tibuok kalibutan ta nahiusa sa mga pagampo nini mga kaigsuonan, no? Dili lang kalibutan miabot usab ni sa trono sa Ginoo na diin ang Ginoo gid nagapaminaw sa tong mga pagampo karong gabi na. So taga na tug dako nga palakpak ang atong Ginoo na diin kita nahimong nagmadaugo na. Imagine and remember 2,000 anyos na diin kita nahimong nagmadaugon. No, usay lang ang kaaway mo inject sa tong unang kasing-kasing na pildido ta. No. Ang gubat dili alang kanimo ug kanako iya sa Ginoo, but ang kadaugan kanimo ug kanako igsoon. No, that is the promise of God. So how many promises that He made for us? Thousands, millions of promises. Alang-alang gina kanimo ug kanaton tanan. Amen. So naside ko na ang nahimo gitang nagmadaugon karong gabi una. Dili ningon na walay nahimo ang atong mga pagampo, dako gid kahimuan ni atong mga pagampo karong takna ang mga kaigsuonan, labi na sa itong mga prayer partners karong gabi una. So sige, ihatag na po ako sa ato lahi nga bahin sa to ang host pastor kang Pastor Junilio Molina, no, sa to ang mga prayer request. Sige, ako na lang kay murag wa siya kabit-bit og para niya. Sige, sa tuwa mga prayer request karon hatagan natog kapanahunan na diin mahatagan og pansin sa mga pagampo ang inyo ang gipadala sa moa na mga prayer request. Labi na sa tuwa mga viewers karong gabi una, nagapasalamat usab kami na diin kamo nagsubaybay sa tuang programa dinhi sa tuang webpage or Facebook channel, no, live streaming din sa International One Way Outreach at the City Cathedral of Tagum. Sige, okay. Kaangging Vioniola, no? So, may gabi diha kaninyo uban sa inyohang pamilya. Kaangging Vioniola watching from Balili. So, sige. Sige, prayer request daw sa iyang mga kaigsunan. Pwede pa to na to fine. Sige. Okay. Paabot-abot lang na kadali. Wala. Sige.
Sa matunahon. Kang Ate Iya, so Rosaria Gides Nunyesa, may gabi din na sa inyo ate, uban kang Kiapidot. Siya, good evening Pastor, our prayer request, protection sa among tibok pamilya, amen. Good health, protection sa akong mga anak, Kenneth Carlo nga nagatrabaho. Habulan kanunay mi sa dugo ni Ginoong Hesus, amen. Protection pod sa akong mga borders tanan, sa ilang mga pamilya. Prayer pod na mahuman na ang SCQ, mawala na gyud ning COVID-19. Protection sa tanang frontliners sa SPMC. Salamat kayo sa mga pag-ampo ninyo sa amua Pastor. God bless you all. Sige, ato ang ampuan ng prayer request ni Ate Iya Nunyesa. Father God, salamat Lord sa mga prayer request ni Ate Iya. Nadiin ay lang tibuok pamilya Ginoo, ikaw maghahatag kanilag maayong panglawas sa matag adlaw, proteksyonan Ginoo ang iyahang tibuok panimalay uban siyang mga kabataan kang Kenneth ug kang Carlo, uban silang pagtrabaho, kaalam kay balon na diin ikaw maghahatag kanila, uban kang Kiapidot usab Ginoo na diin imuhang imuhang hamili na dugo maga-cover gid kanila, na diin walay mga buwats kaaway, na diin magatandog silahang kinabuhi, na diin Lord God secure gid sila diha sa mga kamot. Dinosab Lord God ang tanan nila mga borders Ginoo ginapangay namo, na diin ang ilang paghigugma diha kanimo Lord God maabri usab, protection na usab nila Ginoo ang ilahang pagpamuyo sila mga borders, na wala gyud mga viruses na matakboy ngadto kanila sa tibuok panimalay o mga borders. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Salamat sa protection sa tanang mga frontliners sa SPMC. Salamat Ginoo na ikaw gid maga-cover kanila sa imong precious blood. I-preserve gid ang ilang kinabuhi Ginoo, na diin ang mahimo usab sila na instrumento sa pagtabang sa imong mga katawhan. In the mighty name of Jesus, amen and amen. So sige, salamat kang Eddie Lucero, na diin na to ang mga viewers karon. Sige, ka Marlene Cataliona Saladaga, yung sa prayer request na ako, salvation sa Saladaga, Catalonia, Dumana family, divine strength, divine provision, divine protection, genuine happiness, peace of mind, good health sa whole family. Salamat Pastor, God bless sa inyo. Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Marlene. Father God, salamat sa mga prayer request ni Sister Marlene, na diin ang kalwasan sa tanang mga Saladaga family. Ikaw, Lord God, mag-aabri ni Ana sa kaluwasan ngadto kanila sa tibok panimalay, Catalonia, Dumana family, o ikaw sa maghahatag og divine strength kanila Ginoo, divine provision, divine protection gikan gidiha kanimo, og genuine happiness gikan gidiha kanimo, kalinaw, kalipay, maayong panglawas sa tibuok panimalay. Salamat Lord God na diin kami nagatuktok diha sa grasya sa imong trono, na diin ang among mga pag-ampo gyud adunay katubagan diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So sa tanan mga taga Cordoba One Way Outreach, may gabi kaninyong tanan. Salamat sa inyo ang paglantaw usab sa tuang programa dinhi sa ato ang web page sa Facebook, live streaming. So kang Chesa Joy Cuerda Bantayan, may gabi din ha sa inyo ha Chesa, uban sa mong pinalangga nga mama ug papa. So ingon siya, maayong gabi Pastor, prayer request Abantayan family, kabaskog gyud sa panlawas, kadasigon sa pagpangalagad, amen. Protection sa akong mamag papa, kauban pud sa tanang mga kaubanan namo sa among tindahan, amen. Protection pud sa tanang frontliners, especially sa healthcare workers, healing pud sa tibok kalibutan. Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Sister Chesa Joy Cuerda Bantayan. Father God, salamat Ginoo sa iyang mga prayer request, na diin ikaw maghahatag kalig-on kabasog sa panglawas sa tibok panimalay, na diin Lord God ang ilang pagpangalagad kada sigon diha kanimo, kanunay gid magainiton diha sa imong mga saad, na diin Lord God ang ilahang paglaom, ang ilang mga pangandoy, mga langit ng bahin, diin magadilaab sila ang kinasuluran kasing-kasing huna-huna, na diin Lord God sa kanunay magmadasigon. Salamat usab sa protection sa iyang mama o sa iyang papa, na diin Lord God uban sa kaubanan usab silang kaubanan sa tindahan, na diin Lord God ang imuhang divine protection, covering mercy, na diin Lord God ang imong precious blood maga-cover gid ngadto kanila. Salamat usab Ginoo sa tanang mga workers, healthcare workers, na diin ikaw magatabon, magapreserve usab sa ilang kinabuhi, na diin Lord God wala gyud mga mutaboy nga mga virus sila ang panglawas kundi i-preserve nimo. Salamat usab sa tibok kalibutan sa kaayuhan
Din Lord God, ma-wash out na by your blood ang gitawag og COVID-19 nga virus. Lord God, na dili gina siya magdugay. Lord Jesus, ginapangayo usab namo ang imong protection sa ilang tibok panimalay. Salamat sa katubagan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ingon si Ate Iya Rosalia Gides Nuniesa, salamat sa Ginoo. Salamat. Hallelujah. Si Rap Magbanwa, ingon siya, good evening Pastor. God is powerful. Prayer request. God's protection. Muna iyang prayer request. So blessings and good health for me and my family. So thank you and God bless us always regards to all brethren in the Lord. So sige, amputa sa mga prayer request ni Brother Rap. Sige, Father God, salamat Ginoo sa mga prayer request ni Brother Rap Magbanwa na diin ikaw Lord God magahatag kaniya o protection sa matag adlaw, panalangin, maayong panglawas kaniya o sa tibok panimalay. Na diin Lord God ikaw gid magahatag kanila kalig-on kabaskog. Salamat usab Lord God sa mga provision financial na diin gikinahanglan nila sa matag adlaw. Salamat sa mga pagkamay, dalay gini ka sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kang Reka Glaiza. So salamat sa inyo ang pagsubaybay sa itong programa. So ingon siya, prayer request na ako Pastor, salvation sa Escobidal, Daleva, Kabatingan family, kalig-on og initon gayud sa pagpangalagad hangtod sa katapusang mga adlaw. Langit nung kaalam, kahibalo, divine protection, kalipay og kalinaw sa tibok pamilya. Amen. Hallelujah. Protection sa atong presidente, pastor, ug sa tanang frontliners ug ang pagbalik sa kaayuhan no sa tibok kalibutan. Maulang pastor, maayong gabi ug dalaygon ang Dios. Sige, mag-aampo ta kang Reka Glaiza sa mga prayer request. Father God, salamat Ginoo sa mga prayer request sa mga igsoon na diin ang kaluwasan sa Escobidal, Daleva, Kabatingan family, imuha yung abrihan niining nga mga kapanahunan mga katapusang adlaw na diin Lord God na diin mapaambit usab kanila ang kinabuhing way katapusan. Ginoo, salamat Lord God sa tibuok panimalay nila na diin maabri gayud ang espirituhanong kaalam kahibalo. Nasayod kami ikaw ang Ginoo na mahigugmaon, maluluyon, ikaw ang Dios sa gugma, ikaw ang Dios sa kaluwasan. Salamat Lord God na diin ang tibuok kalibutan gay Lord God. Adunay kaayuhan pinaagi gid sa imong precious blood. Ya kanimo Lord God, kalipay kalinaw. Salamat sa tanan niya mga prayer request na side kami Lord God, adunay katubagan diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So kang Brother Ronel Katiis Bergonia. So salamat Brother Ronel na sila sa Manila karon. Ingon siya maayong gabi diha sa inyo Kuya Anli and Pastor Molina og sa kauban nimo diha ya. So maayong gabi po diha kaninyo Brother Ronel. Ingon siya, kumusta diha? Mingaw na kaayo ko sa inyo ha, kuya. Gimingaw na pod mi dinhi. Nga-lockdown mong gudtaan Siguro na rapi katuyuan ng Ginoo. Labi na sa atong music ministry. Salamat kaayo sa inyong mga pag-ampo. Prayer request na ko is sa yung prayer request. Nagnilabay man. Sige. Pwede pa to na to ma-search. Okay, pas kaya to ang mga prayer request na to. Okay, salamat kayo. Dininala na to sa cellphone basahon. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Sige. Press lang lang. Okay, cellphone. Sige. Comment sa tos pinakalabaw. Okay, ito na mga prayer request na to na okay. Sige, hindi na lang ta kang clear. Padayon ta clear kainglit. Siya, praise the Lord all the time. Among prayer request, kauban ang tibuok pamilya sa kainglit, tabudlong, istorba,
lusen nga tagaan og langit ng kaalam sa kanunay kabaskog ug taas nga kinabuhi, protection gikan sa COVID-19, kagawasan sa pagpakasala ug ang pinaka-importante ang kaluwasan sa tibok namo nga pamilya. Amen. Sige, ato ang iampo ang request ni Sister Claire Kainglet. For God, salamat Lord sa mga request ni Claire Kainglet na diin Lord God ang tibok nilang panimalay. Lord God, ikaw gid maga-protect kanila, tabudlong family, Kainglet family, istorba, lusen nga tagaan og langit nun nga kaalam, Ginoo sa kanunay ug kabaskog ug taas nga kinabuhi, proteksyonan usab sila nining mga panahon na Ginoo na dili gid sila matakbuyan sa mga viruses. Lord God, ikaw magahatag kanila og kabaskog sa panglawas. Diin Lord God, ikaw gid magahatag kanila sa tanan nila mga panginanglanon sa matag adlaw. Nadiin gawas nun sila sa mga buhat kaaway, buhat sa sala. Na dili gid Lord God makapenetrate sila ang tibok panimalay. Salamat Lord God sa kaluwasan silang tibok panimalay na diin ikaw gid mahimaya silahang kinabuhi nining katapusang adlaw hangtod gid sa imong pagbalik. Salamat Ginoo sa imong pagkamay, dalay gid ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So katong prayer request kanina ni Ronel Virgonia, ato na pong ipahabol. Salamat Lord God sa mga request ni Brother Ronel Virgonia na diin ikaw makiguban kaniya uban siyang asawa, na diin Lord God itanang financial aspect maayong panglawas, protection sa matag adlaw, ikaw gi Lord God maga-cover sa imong precious blood kanila na wala gi mga problema, kabalaka, kadismaya silahang tibok panimalay kun dili kalipay kalinaw manaagid kanila sa matag adlaw. Diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige. Padayon ta kang Bing St. Louis ingon siya, pastor, pa-help sa prayer protection sa ako ang mga anak ug pamilya nga naa diha sa Pinas, sa akua auntie yang kwerda nga naa sa Saudi. Ang Ginoo gayud maga-comfort kaniya luyo sa kamingaw ug kaluyahon. Ang Ginoo magauban kaniya ug magadasig kaniya sa tanang panahon. God bless pastor. Sige, magaampo ta sa mga request ni Vincent Luis. Father God, salamat Ginoo na diin ikaw magaprotect kaniya, na diin uban siya ang tibok panimalay. Ikaw maga-cover gid sa imong precious blood Lord God, na wala gyud makadismaya, wala mga buhat kaaway na mahimong successful kanila kundi ang imong provision, kalipay, kalinaw na diin Lord God maga-manifest kanila, labi na Lord ang gahom sa balaang espiritu, magapuno gid kanila ang diog sa balaang espiritu uban Lord kang yang kwerda. I pray Lord God na naasa sa Saudi karon na diin Lord ikaw usab magabisita kaniya, ang imong presensya nagatod sa kalinaw, kadagaya sa kinabuhi, kalipay na diin ang balaang espiritu Lord God magatudlo kaniya, mag-comfort kaniya sa matag adlaw, luyo sa mga pagsulay, luyo sa kaluyahon. Ikaw magahatag og kusog kaniya na walay mga buhat kaaway na magahatag og discouragement, magahatag pagkadismaya, kahadlok, walay mga kabalaka sa pangalan ni Jesus. Lord God, na diin ang tanan nilang tibok panimalay Ginoo mahimo yung magmalampuson sa mga saad. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo, dalay gyud ikaw sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So sige kang Hana Grace Kaday, may gabi diha si Hana kay naa si Kaluloy, sa papaluloy ni mo dinhi. Ingon siya, maayong gabi pastor, among prayer request kay maayong panglawas. Amen. Nawala man. So siya maayong panglawas sa kanunay ug protection sa tibuok pamilya, mawala na jud ang COVID, protection sa tanang frontliners, mabalik sa normal ang panimbahon, padayon sa kadasig sa mga Kristohanon. Amen. Salamat. Sige, ato ang i-pray. Murag na nidagan man. So sige. Salamat Lord God sa mga request ni Sister Hana Grace Kaday na diin Lord God ikaw gid magahatag kanila sa tibok panimalay ug maayong panglawas Ginoo, proteksyonan sa matag adlaw, ang covering mercy precious blood din maga-cover ngadto kanila tibuok pamilya. Lord God, ikaw gid magadihog kanila sa tibuok pamilya sa imong balaang espiritu. Na din Lord God ang mga pagsulay, mga buhat kaaway dili gayud magahatag kanila og kabalaka, kadismaya silang hunahunag kasing-kasing kundi ang kalinaw pinaagi diha uban sa imong presensya. Na din Lord God mabalik na sab ang panagiusa na panimbahon. Salamat Lord God sa imong pagkamayo nining prayer request namong gipasangat diha sa imong trono sa grasya, adunay katubagan diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So ingon si
Ilordi Labastida siya, hallelujah. So, hallelujah, sabi niya si Modoy. Salamat sa Ginoo, praise God. So, sige. Sa pagina sa sunod, sige, sa makausa, salamat sa to ang mga viewers, mga watchers, mga prayer partners, sa tibok kalibutan, labi na kang Ruchel Buntor Singkol, ingon siya in Jesus name. Salamat sa Ginoo. Ingon si Sister Marilan Tayag, may gabi diha kaninyo, na siya prayer request, ingon siya, maayong gabi pastor, prayer request, divine protection sa pamilya Tayag, Usa, Disabella, Lucero, Saro na Nasol, Bandalan, goodness, tagaan, kanunay, kaligon, ug kadasig, kaalam, ug kahibalo diha sa Ginoo. Protection to all frontliners, protection ug kusog sa kanunay ni Randy ug Kokoy sa pagtrabaho. Salamat ug God bless, Pastor. Sige, salamat Ginoo sa mga prayer request ni Marilan Tayag. Di Lord God, ikaw gid magahatag kanila, magabubo, maga-shower sa divine protection gikan diha kanimo sa Tayag family, Usa family, Disabella, Lucero, Saro, Sarona, Nasol, Bandalan, Goodness, na diin tagaan nimo sila kaligon ug kadasig sa pag-alaga diha kanimo, kaluwasan sa tanang mga pamilya Ginoo, kaalam kay balo gikan diha kanimo. Di nang tibok panimalay, may usa usab sila diha sa pag-alagad nining katapusang adlaw. Usab sa tanang mga frontliners, ikaw sa mga protection kanila. Protection ug kusog sa diin usab sa kang Randy ug kang Kukoy sa pagtrabaho nila karong mga panahon na din, Lord God, ikaw mag-protection kanila, kaalam kay balo magahatag kaligon, kabaskog sa panglawas. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Sige, padayon ta. Ingon siya, si Jemdel Dayo Gato. So, salamat usab sa inyong pagsubaybay sa itong programa. Ingon siya, good day po, Pastor. Para request na protection sa tibok na akong pamilya, labi na sa akong ginikanan na sila Marciano G. Gato, Senyor og Dominga D. Gato og mga igsuon, mga pamangkin at lalo na sa akong anak nga si James Ern San Juan og sa ilang health pastor lalo na sa akua nga naa sa nasud Saudi nga tagaan ko og maayong panglawas araw-araw palayo sa mga balatian, no? Praise God, amen, hallelujah. Sige, mag-aampo ta sa mga request ni Jimdel Dayo Gato. Father God, salamat Ginoo sa ilang tibok panimalay na diin ikaw, Lord God, magahatag kanilag kaligon, kabaskog sa panglawas. Na diin, Lord God, ang Mariano G. Gato Senior ug Dominga D. Gato, Ginoo na diin uban siyang pamkumangkon, na diin ikaw gid maghatag kanilag maayong panglawas Ginoo. Tanang mga panginahanglanon nila ikaw magas-provide, Lord God, labi na siyang pagtrabaho sa nasod sa Saudi, ikaw Ginoo maghatag kaniyag maayong panglawas sa matag adlaw. Ipahilayo siya sa mga viruses, ipahilayo siya sa mga kadaot, mga disgrasya. Ug dili, Lord God, ikaw magaprotect kaniya sa matag adlaw sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Sige, magapadayon ta. Ngun si Ninang Marites Sansano Racacho, in Jesus Christ's name. Hallelujah. Salamat sa inyong pagsubaybay, Ninang, sa matag programa nato dinhi sa tuang webpage sa Facebook. So sige, kang Kylie Tanhay, siya, good evening Pastor, ang among prayer request, protection sa tibok pamilya, good health, kaligon sa pagpangalagad, ug among gitugyan si Uncle Tuyong na dili na lang unta pantuson og kuhaw naman gyud sa siya dili naman siya makabangon, dili na pod mukaon, amo na siya itugyan sa kamot sa Ginoo. Sige, mag-aampo usab kami kang Tuyong. So gimingaw na usab kami, mismo kami gipangmingaw na, no? Kay dinhi biya usab kauban nato si Katuyong dinhi. Usab siya nagabantay dinhi atong panimalay sa mga pagdaig pagsimba. So nahimo siyang caretaker usab kanato sa to ang mga butang dinhi. So sige, Father God, salamat sa mga prayer request ni Kylie Tanhay na din, Lord God, ikaw gid maghahatag kanila og protection, maayong panglawas sa matag adlaw sa lang tibok panimalay, no? Tanhay family,
Kalig-on sa pagpangalagad, kadasig sa imong mga saad, Ginoo, na dili gid mawala ang imong mga pulong ngadto kanila, kung dili magadilab kanunay silang kasing-kasing ug guna-huna hangtod sa imong pagbalik. Na diin, Lord God, si Kuya Tuyong usab, ginaampo na mo, Lord God, ang imo hagyong mga plano, ang kabubuton, maogi matuman ngadto sa iyahang kinabuhi. Nasad kami, Lord God, ang iyahang kinabuhi, ana amang gid simuhang gamhanan, ang kamot na diin, Lord God, diha kanimo adunay kasiguruhan. Nasad kami, Lord, aduna may kinabuhi nimo giandam, kinabuhing way katapusan, lawas nga dili na malaglag, lawas nga dili na madunot. Busa, Lord God, ginapangayo namo na diin ikaw makig-uban usab kaniya hangtod gayud siyang katapusang kinabuhi. Na diin, Lord God, ang imo hagyong plano kabubuton may matuman sa tanan. Salamat sa imong pagkamayo, dalay gid ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, magapadayon ta sa atong mga prayer request. Ingon si Emil Cobrador, si Brother Emil. Okay, may gabi diha kanimo, Brother Emil. Ingon siya, good PM Pastor, prayer request na mo good health and protection for the whole family. Uban sa atua, ang mga government officials, frontliners, Christians, churches, Christian brothers and sisters, complete healing ni Papa Moods sa iya mga gibati. Salamat, Pastor. Sige, mag-aampo ta sa mga request ni Brother Emil Cobrador. Father God, salamat Ginoo. Na diin ikaw, Lord God, magahatag kanilag maayong panglawas, proteksyon sa tibuok panimalay ni Brother Emil Cobrador, uban siyang asawa. Na diin, Lord God, ang kalipay, kalinaw, kadagaya sa kinabuhi proteksyon. Na dili, Lord God, kawad-an sila sa matag-adlaw nila na panginanglanon sa ilahang matag-adlaw, Ginoo, sa pagkaon, sa tubig, sa hangin, ikaw magasupply ni anang tanan, labi na sa financial, espirituhanong kaalam kay balo. Ikaw gid magasupply, magapuno kanila sa matag-adlaw, labi na, Lord God, sa mga government official, mga frontliners, mga Christian churches, sa mga members tanan ng mga Kristohanon na adunay gyud kaakig usab sa pag-alaga diha kanimo, ikaw magaligon kanila. Salamat sa protection sa matag-usa. Salamat usab sa kumplito nga kaayuhan, Ginoo. Lord God, nagatuktok kami diha sa imong grasya sa trono, kaayuhan, gugma na diin ang iyahang Papa Moods, Lord God. Maayong Ginoo karon taknaa sa mga pag-ampo. Lord, ipadala ang mga anghel sa kaayuhan na mag-minister karon kaniya. Angels of healing, Ginoo, mag-aayo samtang nagahigda siya, Lord God. Salamat sa imong pagkamay, dalay gyud ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, sige, salamat sa itong mga viewers once again. Ingon si, sige. Ingon si, salamat ni Care Algabri sa imong pagsubaybay. Salamat, Brother Care. Kang kay Marie Curayag, sa to God be the, all the glory. Prayer request, Pastor, kay padayon ta sa atong prayers from the frontliners and government leaders. Sige, magapadayon ta, Father God. Salamat, Ginoo, sa mga prayer request na diin gipadala ni kay Marie Curayag. Na diin, Lord God, ikaw gid, Lord God, magahatag o kadasigon sa pinaagi sa mga pag-ampo sa mga katawan usab. Kami usab nagaampo kanila sa tibok panimalay na tagan mo sa kalig-on kabaskog sa panglawas, ikaw mag-provide sa tanang mga panginanglanon nila, Ginoo, nining mga takna na diin, Lord God, ikaw mag-satisfy sa tanang mga panginanglanon nila. Idili ikaw magakulang kanila sa tanang mga panginanglanon sa pagkaon, sa tubig, sa hangin, na din ikaw magabuhong kanila ni anak sa matag-adlaw, sa financial na aspeto. Salamat, Lord, sab sa mga frontliners, government leaders, ikaw sab magaprotect kanila, magahatag kaalam kay bala sa pagdumala nining luyo sa mga problema, luyo sa mga crisis na giatubang sa tibok kalibutan. Salamat, Lord God, sa katubagan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, padayon ta kang Sister Vera Chris Labrador Orais. May gabi din ha kanimo, Sister Vera. Sa good evening, Pastor. Prayer request na ako, Salvation Orais Labrador, kang sa Vanyas, Villarosa, Siniel, Kalipay, Kalinaw, labi na sa panimalay, panagiusa sa tibok pamilya, heavenly knowledge and wisdom. Amen. Courage and perseverance sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Divine protection
good health, long life to serve God. Holy Spirit-filled life. Amen. Open doors spiritually. Sige, mag-aampo ta kang Sister Vera siya mga prayer request. Father God, salamat Ginoo sa tanang kaluwasan sa Orais family, Labrador, Ibanez, Villarosa, Siniel. Ikaw, Lord God, mag-aabri sa grasya sa kaluwasan ngadto kanila na din, Lord God, ang imo mga saad na din maabri kanila, maabri ilang espirituhanong panguna-una mata, Lord God, na diin ang imong mga saad Ginoo maabri usab kanila na di nagahatod sa kaluwasan sa kinabuhing way katapusan. Salamat sa kalipay, kalinaw, labi na sa ilang tibuok panimalay, panaghiusa sa tibuok pamilya. Lord God, ang kaalam kay balo na langit nun imong ibuhong kanila, ipuno nimo kanila ang spirit of courage and the spirit of perseverance sa pag-alaga diha kanimo na diin, Lord God, puno gid sila sa matag adlaw, divine protection, maayong panglawas, hataas nga kinabuhi na sa pag-alaga diha kanimo, puno usab sa diyog sa balaang espiritu og nagapangayo siya usab og open doors gamit ang iyang kinabuhi na diin, Lord God, magasangyaw, magapaambit usab sa kaluwasan gikan diha kanimo. Salamat, Lord God, sa kinabuhi ni Sister Vera na diin mahimo usab siya nga asin o kahayag sa iyang tibok panimalay, pamilya, mga kaparantihan, sa mga kasilinganan, sa mga kahigalaan. Salamat, Lord God, sa mga kamay. Dalagin ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, magapadayon ta. Kang Marivet na Soltayag, maayong gabi, Pastor. Request na ako, divine protection sa tibok pamilya, good health and more blessings. Ug labi pa sa akong bana, si Kukoy ug kay Randy. Pod labi pa sa ilahang amo pod na tagaan sila og more strength ang ilahang trabaho, protection ug maayong panglawas. Thank you, Pastor. God bless to your family. Sige, mag-aampot ta kang Marivet na Soltayag. Father God, nasayad kami na din ikaw gid nagapaminaw sa mga pag-ampo ang imuhang trono sa grasya abrigel sa mga pag-ampo sa mga katawan. Salamat sa pamilya ni Marivet na Soltayag. Lord God, adunay divine protection gikan diha kanimo sa tibok panimalay, maayong panglawas Ginoo. Lord, more blessings pa nga moabot na masatisfy sila. Adunay kalipay sa mga panalangin nga gikan diha kanimo ug labi na sa iyahang abanan nga si Kukoy. Ikaw sa protection, labi na usab kang Randy sa ilang trabaho. Lord God, ikaw gid magapadala kanilang mga anghel makiguban kanila. Protection ni sila Ginoo, tabuni sila sa mga hamili na dugo na walay mga buhat sa kaaway ni viruses, Lord God, na makataboy sila hang panglawas. Lord God, ikaw magalimpyo sa hangin sa ilang pagtrabaho. Lord God, ikaw sa magahatag kaligon. Salamat sa protection sa matagadlaw kanila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Salamat sa to mga viewers. Kang kay James de Guzman, ingon siya among prayer request, protection sa tibok family. Apil pod ako mga igsoon dito sa Bohol og ila family dugang kaalam kay balo maayo ang panlawas kalig-on o sa pagtuo kadasig kanunay pag-alagad sa Ginoo. Amen. Ato ang tabangan sa mga pag-ampo ang mga prayer request ni James de Guzman. Sige, Father God, salamat sa mga prayer request ni Brother James de Guzman. I pray, Lord God, na diin ikaw gid maghahatag kanilang protection sa tibok panimalay. Lord Jesus, na diin ikaw gid mag-supply kanila sa matag adlaw, financial na provision, spiritual provision. Na diin, Lord God, magabuhong gid ikaw ngadto kanila ang kahingpitan sa pag-alagad, manaagid kanila ang diog sa balaang espiritu magapuno ikaw ngadto kanila. Apil sa iyahang tibuok kaigsuunan, pamilya na nasa Bohol na diin magmalig-on usab sa pag-alaga diha kanimo dugang kaalam kay balo na langit nun. At dili gid, Lord God, maluyah panahon nining dako nga krisis, kun dili, Lord God, damor ni noon magkakalayo ang paghigugma, pag-alagad diha kanimo. Na diin, Lord God, mahimong magdinot-duton sa pag-alagad, pagtuo diha kanimo. Salamat sa ilang tibok panimalay sa kahiusa, kalinaw, kalipay. Diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige, kang Christopher Valo. So, may gabi diha kaninyo sa inyong pagsubaybay sa tuang webpage live streaming sa Facebook sa International One Way Outreach. Ingon siya si Christopher Valo, ingon siya maayong gabi ninyo mga tanan diha sa Tagum o sa tanang sakop International One Way diha sa Tagum. Prayer request na mo, Pastor, nga adunay
nga kanunay ana ang maayong pangluwas no sa among pamilya, kanunay maghatag ang Ginoo namo sa langit nung kaalam ug kahibalo ilabi na sa among pastor nga si Pastor Chandy Molina. No, salamat sa inyong pastor dinha usab sa mga kaubanan ninyong mga membro kung siya nga kanunay hayagan sa balaang pulong sa atong Ginoo mao'y kadasig ug nakapalig-on kanamo diri. Amen. Protection and safety sa matag usa kanamo, more pa nga panalangin gikan sa atong Ginoo. No, ma-COVID free na unta mi diri sa Cebu. Salamat pastor and God bless us all. Sige, ampo kita sa request ni Christopher Balo. Father God, salamat Ginoo sa mga request ni Christopher Balo na diin Lord God ikaw gyud magahatag kanila sa kanunay maayong panglawas sa tibok pamilya, panglawas sa tibuok abanay, dadiin ang ilahang pastor usab magabubo usab ikaw sa langit nung kaalam na diin sa tanang mga miyembro didto sa Cebu. I pray Lord God na diin imo pang lig-unon aduna pay kalipay mahayagan pa gyud sa imong mga pulong balaang pulong nga gikan gyud kanimo na magahatag og kadasig niining katapusang panahon na diin magalig-on ang imong mga saad ngadto sa imong mga katawan sa Cebu. Lord God, salamat Lord God sa imong pagkamaayo na diin ang panalangin magawas gud ngadto kanila na anining taknaa imong proteksyonan sila Lord God sa mga viruses na nag-spread out sa tibuok Cebu. Lord God, tibuok kalibutan. Lord Jesus, na dili gid sila matakbuyan na anang virusa Lord God na manifestation sa kaaway. Lord Jesus, hatagi sila protection sa matag adlaw. Salamat sa imong pagkamay, dalaygon ikaw sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, padayon ta kang Sister Ellen Nay Bagaslaw. So may gabi diha kaninyo. Salamat sa inyong pagsubaybay, uban kang Roy, uban sa inyong pinilangga nga anak no, si David. Ingon siya request ni Pastor kadasig kainit sa pagpangalagad. Amen. Salamat kayo. Ingon siya magmalahotayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Good health sa tibok Bagaslaw, Kurayag, Kainglit family. Sige, mag-aamputa. Salamat for Jesus sa mga prayer request ni Sister Ellen Nay Bagaslaw na diin Lord God ikaw magahatag kadasig kainiton sa pag-alagad labi na sa imong mga pulong na dili gid mawala Ginoo, mga pulong na diin nagnunot sila kasing-kasing og huna-huna na nagapahinomdom gayud na diin ikaw gid Lord God magahatag kadasig kanila sa matag adlaw na diin Lord God magmalawtayon gid hangtod gid sa imong pagbalik at hagan nimo sila maayong pangluwas tibuok Bagaslaw family, Kurayag, Kainglit family na diin Lord God walay mga balatian makatakboy kanila, walay mga viruses. In the mighty name of Jesus, Lord God, walay luna ang buhat sa mga kaaway o mga viruses sa ilang panimalay. Kung dili, Lord, ang kalinaw, kalipay, ang tiyog sa balaang espiritu magapuno ngadto kanila. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagkamayo. Kami nagasangat sa imong diha sa imong trono sa mga pag-ampo. Trono sa grasyag panalangin, katubagan gikan diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So ingon si Brother Edie Lucero sa maayong gabi pastor, among prayer request maayong panglawas, kalig-on ug kadasig sa pagpangalagad, kalinaw sa pagpuyo ug proteksyon sa tibok nako family. Sige, mag-aampo ta. Salamat Lord God kang Brother Edie Lucero na diini kagid Lord magahatag maayong panglawas, kalig-on kadasig sa pag-alagad, kalinaw sa pagpuyo, protection sa matag adlaw ngadto kanila Ginoo ikaw mag-provide sa tanang mga panginahanglanon nila. Thank you Jesus sa iyang request. Aside kami Lord God, ikaw gyud nagapaminaw niining takna sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, amen. Okay, salamat once again sa tuwa mga viewers karong gabi una. Kang Sister Angging Bronyola, ingon siya pa-pray me sa mga taga one way sa Balili, Kapatagan, Lanao, Del Norte. O may gabi diya kaninyo mga taga Lanao, Del Norte, one way outreach. Yan siya mga madawatan ang kaluwasan no? Sa amua mga igsuon diri makadawat og kaluwasan iya mga kaigsuonan diri sa Lanao. Okay, so sige og kalig-on og sa pagpangalagad og mawala
ang COVID-19. God bless us all. Sige, salamat kayo sa imo ang pagpadala sa imo ang prayer request din ni Sister Anging Bronyola. Amuaning tagan gid og pansin ang imo mga prayer request. Sige, Father God, salamat Ginoo ang mga prayer request ni Sister Anging Bronyola, kading Lord God ang tibuok International One Way Outreach sa Balili, Kapatagan, Lanao del Norte, na diin ikaw Lord mag-aabri sa kaluwasan sa tanang mga nagapalibot kanila, no, mga kaparentihan, lig-unon usab nila nimo Ginoo ang tibuok membro sa Balili, Kapatagan, Lanao del Norte. Diin ikaw Lord God malgalig-on ni ining katapusang mga adlaw na walay ni isa kanila Ginoo na muatras mawala sa pag-alaga diha kanimo, kundi Lord God ikaw gid sa kanunay magapahinumdum sa mga saad, lig-unon nimo sila Ginoo, magmainiton sila sa mga saad sa mga pulong na dili gayud mulubad hangtod gayud sa imong pagbalik. Salamat Ginoo sa mga prayer request ni Sister Anging Bronyola na diin adunay katubagan ni ining taknaa. Salamat Lord God sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay? Magapadayon ta. So salamat ka tiyang Espartero, mga viewers nato, kang Binji, Kanyada at Noza. So watching from Panabo. God bless. So sa tanang mga taga Panabo, may gabi usab diha kaninyo. So kami usab nagapasalamat na diin kamo nagatanaw sa tong programa ni dinhi sa to ang webpage, Facebook, no, webpage live streaming. So ingon si Josephine Ulango Tayag, good evening Pastor, prayer request nako protection sa pagbiyahe nila Kukoy ug Grandi sa Vermont, maayong panglawas sa amo og kaalam gikan sa Ginoo. Amen. Sige, salamat kay ate sa mga request. Father God, salamat Ginoo sa mga request ni Ate Josephine Olango Tayag, na diin ikaw Lord God magaprotect kanila sa matag adlaw. Labi na Lord God sa biyahe sa pagbiyahe ni Brother Kukoy and Randy sa matag adlaw sa Vermont, na diin ikaw Ginoo makig-uban kanila Vermont, California, maayong panglawas sa matag adlaw kaalam kay balo sa tibuok pamilya. Na dili gid ikaw Lord God magmakulang kanila sa matag adlaw. Ikaw Ginoo maga-provide sa talang mga panginanglanon, mapagkaon man, mantubig man, maayong nga hangin, limpyo na hangin, walay mga virus sa pangalan ni Jesus. Salamat Lord God sa imong pagkamay, ikaw maga-cover sa imong protect, sa imong cover mercy, divine protection, imong precious blood maga-cover ngadto kanila. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Sige, kang Wilkin Anquera, kang Brother Wilkin uban sa tibok Panimalay, may gabi diha kaninyo. Singon siya, good PM Pastor Andy and Pastor Dudong, prayer request Anquera family. O ingon si Pastor Dudong, may gabi po diha kanimo. So ingon siya, kadasig sa pag-alagad kanunay, good health. Amen. Kaluwasan sa Dano o Anquera family, protection sa biyahe kanunay. Thanks Pastor. Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Brother Wilkin Anquera. Father God, kami nag-aampo gayud, nagatuboy sa mga pag-ampo diha kanimo diin Lord Jesus. Ikaw Ginoo magatubag sa mga prayer request ni Brother Wilkin Anquera, na diin ang kadasig sa pag-alaga diha kanimo kanunay, na diin ikaw magabubo, magalig-on kanila, maayong panglawas, kaluwasan sa Dano ug Anquera family, protection sa matag adlaw sa biyahe. Ginoo, ikaw gid magahingpit kanila sa matag adlaw, ikaw magadasig kanila, magahatag kalig-on, kabaskog sa panglawas tibuok adlaw. Ayaw gid sila itugot Ginoo, na diin ang mga buwas kaway magmalampuson kanila, kundili ang imong mga plano may magmalatayon ngadto silang tibok Panimalay. Maayong panglawas, protection sa matag adlaw, kalig-on, kadasig, diog sa balang espiritu, magapuno gid ikaw sa matag adlaw. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo, dalaygon gid ikaw sa walay katapusan. Ikaw ang Dios din mag-aabri sa proteksyon ngadto kanila kaluwasan usab sa Danog Anquera family. Salamat Ginoo na diin ning katapusang adlaw, ikaw sa Lord God mag-aabri sa espirituhanong panghuna-huna, espirituhanong mga mata igdulungog, na diin madinawaton sila sa imong mga saad. Labi na imong pulong Ginoo naghatod sa katapusang walay katapusang kinabuhi. Nining katapusang adlaw kami Ginoo nagaatod sa mga prayer request dinha kanimo, diin walay pamilya nila Ginoo na makalas nga kinabuhi. Dili Lord mapaambit gayud diha sa mga saad sa kinabuhi way katapusan.
Nintanan ginapangayon namo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So ingon si Chisa Joy Cuerda Bantayan nga siya, amen. Amen. Salamat sa Ginoo Steve. Fee and Jen, nga siya, praise the Lord. Hallelujah. Si Elordi Labasteda, kang Brother Doy, nga siya, Pastor Anli, God bless you, protection sa pamilya namo ug sa tanan mga anak sa Ginoo sa work ni Winang. Okay. Sige, mag-ampot ta sa mga prayer request ni Brother Doy. Father God, salamat Ginoo, na diin ikaw Ginoo maga-protection kang Brother Doy. Na diin uban siya ang asawa sa matag-adlaw na trabaho. Protection na nimo sila Ginoo, tabunan nimo sila sa mga hamili na dugo, ipadala ang ilahang mga guardian angels, mga ministers sa matag-adlaw na walay mga buwat gid sa kaaway, magatandog kanila, walay mga viruses magatakboy kanila. Lord, i-preserve ang ilang kinabuhi alang-alang usab sa imong buluhaton. I-preserve ilang kinabuhi sa dako pagid Lord God na buluhaton na imuha diin ay isangon ngadto kanila sa tibok panimalay. Salamat Ginoo sa diog sa balang espiritu magapuno ngadto kanila. Salamat sa matag-adlaw nila panginahanglanon. Ikaw usab Lord God maga-supply, mapagkaon man, matubig man, sa maayong hangin man. Salamat sa imong pagkamay, dalaygin ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Gay kang at Gloria Molina, uban kang Nonoy, uban silang tibok panimalay, no? Kang Chingching, kang Changchang, kang Kiking, uban kang Ayan, no? Sa tibok pamilya, no? May gabi diha kaninyo. And siya prayer request, ligunon sa pagpangalagad ang Molina family ug divine protection ni Kiking sa Japan. Sige. Salamat Lord God sa tibuok pamilya nila Ati Gloria Molina, uban lang kay Nunoy Molina, uban kang Changchang Kiking, kang Chingching, Lord God, na diin uban usab kang Ayan, no? Na diin ikaw mga protection kanila Ginoo, silang pagpangalaga diha kanimo sa matag-adlaw, na diin ikaw magapuno sa kainiton, pagtuo, kalig-on sa pag-alagad. Ang diog sa balaang espiritu refresh gayud, magapuno gayud sa matag-adlaw sa tibok panimalay. Ginoo, ikaw maga-cover sa mong precious blood. Ipadala usab ang ilahang mga anghel na maga-minister sa matag-adlaw. Angels of blessings, angels of protection, angels of war, angels of healing. Nadiin Lord God, labi na kang Brother Kiking Molina, Chickerson Molina na naa sa Japan karon. Ginaampo na mo Ginoo kung hain man siya sa Japan, ikaw Ginoo makig-uban kaniya sa Tokyo, Japan. Makig-uban kaniya Ginoo, ang imong presensya magahatag kalinaw, kalipay, kadagaya sa kinabuhi. Protection ni siya Ginoo ni ining mga kapanahuna na walay mga viruses makatakboy kaniya. Unsa man ang pangalan na COVID-19 na diin ginganlan ng virusa, magihinginlan sa pangalan ni Jesus, nagdili gid makaunsa kaniya. Lord God, salamat sa mong pagkamay, dalagin ikaw sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ingon si Brother Care Algabre, so may gabi din na kanimo Brother Care. Siya, good evening Pastor Anli, and sa tanan pa-request na ko ang divine protection sa tibok pamilya ug sa tanang anak sa Ginoo in every neighborhood, okay? Community and city. May the Holy Spirit inspire us to pray, to give, to love, to serve, and to proclaim the gospel, that the name of Jesus Christ be glorified around the world amidst this global crisis. God bless you, Pastor and family. Sige, Ginoo sa magapanalangin kanimo Brother Care. So ingon, sige, mag-pray ta siyang request. Father God, salamat Ginoo sa request ni Brother Care Algabre. Diin ikaw gid Lord God magahatag og divine protection sa tibok panimalay nila, pamilya, sa mga igsuon, uban sa tanang mga anak sa Ginoo, uban sa mga silingan, sa komunidad, tibok syudad. Diin ikaw Lord God makig-uban kanamo, diin ang imong protection manaagid kanamo. Salamat Lord God na diin sa ilahang tibuok ang mga silingan, matagaan usab og panahon na diin maabri ang kaluwasan ngadto kanila. Gamiton nimo si Brother Care na ang imo mga pulong magamit Lord God na magasangyaw siya sa kaluwasan gikan diha kanimo. Ay ila mga parinti, mga silinganan na mahimo siyang asin og kahayag diha sa iyahang palibot, tibuok panimalay, tibuok parinti. Salamat Lord God sa imong pagkamayo, labi na sa giatubang na dako nga krisis sa tibuok kalibutan. Ikaw Lord God magahatag
ug maayo nga pamaagi ug ikaw sab Lord God magalimpyo niining tanan. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo, ang imong pangalan mabayaw sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige. Kang Ati Rosely Vontor Banjola uban kang kay John, no, may gabi diha kaninyo, isa maayong gabi diha kaninyo pastor. Ang akong prayer request nga ang Ginoo gid kanunay magauban kanamo, kadasig, kaalam, kauhaw, kanunay sa pulong sa Dios, kaluwasan sa tibok Banjola ug Vontor family, ug salamat sa Ginoo nga kanunay gayud nagasupply sa tanang namong panginahanglan. Matag adlaw wala gayud miniya gipasagdan, kanunay nagasupply. Salamat sa Ginoo. Salamat pastor. Sige, Father God, kami nagaampo sa mga prayer request ni Ate Rosely Vontor Banjola uban kang John, uban kang kay John, uban sa tibok Panimalay sa mga kabataan na di na kalig-on ang kadasig sa pag-alaga diha kanimo, kanunay gid man naa kanila sa matag adlaw. Lord Jesus, ayaw sila kawadi sa supply sa matag adlaw. Salamat usab sa kaluwasan Ginoo sa tibok Banjola, Vontor family. Salamat Ginoo, ikaw mag-aabri nining mga taknaa, nining panahuna sa katapusang adlaw na di na kaluwasan maabri usab kanila Lord God. Mapaambit ang grasya sa kaluwasan, ang grasya sa panalangin, ang tinuod nga kinabuhi, ang tinuod namong ginalauman, ginapaabot mao ang kaluwasan, mao ang kinabuhing way katapusan gikan diha kanimo. Lord Jesus, ginapangayo namo na diin maabri gayud ang ilang spirituhanong limpatakan panghuna-una mga mata dulungog kasing-kasing na diin mahimong madinawaton ni isa imong mga pulong. Salamat Lord God na diin ikaw gyud sa kanunay magahupong, magasupply, magabuhong sa tanang mga panginahanglanon nila sa matag adlaw sa tibok Panimalay sa pangalan ni Jesus. Amen. So ingon si Chang Ispartero, si Sister Chang, no, ingon siya, thank you Lord, salamat sa Ginoo. So kang Ninang Marites Sansano Rakacho, ban kang Ninong Sani, no, ban kang pinalangga nila na only son si Jasper, no siya, good evening pastor, please our family prayer request, good health always, long life, divine wisdom, makauban tang tanan sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Kaluwasan sa Rakacho, Sotelo, Sansano and Peralta family, tugutan na sa gobyerno ang pagsimba. Thanks much Pastor, God bless. Sige, salamat Lord God sa mga prayer request ni Ninang Marites Sansano Rakacho na diin Lord God ikaw magahatag kanila og maayong panglawas sa kanunay sa matag adlaw at taas nga kinabuhi na diin mag-enjoy sila sa mga sad, proteksyon sa matag adlaw, divine wisdom Lord God, diin makauban nila ang tanan Lord God, tanang Kristohanon mabalik na gid Lord God sa pagsimba, sa pag-alaga diha kanimo, mahiusa na Lord God, ikaw sab magahupong usab sa mga panginahanglanon kanila, ma-financial man, ma-espirituhanon man, na kaalaman, ikaw gid Lord God magahupong ni ana, dasiga sila sa matag adlaw na din ang diyog sa balaang espiritu, magapuno kanila, walay kaluyahon, walay kabalaka, walay kadismaya. Lord God, ikaw kanunay magahatag kanilag kalipay, kalinaw, na diin Lord God, the joy of the Lord is their strength. Ang kalipay nimo Ginoo mao gid ang ilahang bug-os nga kusog sa matag adlaw Ginoo, walay kaluya, walay mga balatian, protection sa matag adlaw. Ikaw Lord God maga-cover sa imong precious blood kanila sa tibok Panimalay, kalig-on kabaskog sa matag adlaw sa pagpanarbaho. Salamat Lord God sa imong pagkamay, dalagyon ikaw sa walay katapusan. Nagasangat kami sa mga pag-ampo diha sa imong trono sa grasya, kinabuhi panalangin diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, ingon si Bing St. Louis, ang siya, amen. Salamat pastor, salamat si mo Sister Bing Louis, maski layo kay mo namos Canada, nagasubaybay gihapon mo sa tong programa. Buntag sila ha. So kang Abigail Tihada, ingon siya, kumusta na mo din ha Sister Abigail, uban kang Jonathan Nabustan, kabudyak, uban silahang pinalangga nga anak na si Zion. So kumusta kaninyo din ha, yung gabi kaninyo sa prayer request namo pastor, kalig-on sa tibok pamilya, proteksyon, kainiton sa pagpangalagad, dihugan kanunay sa Ginoo sa iyang balang espiritu. Amen. God bless. Hallelujah. Sige, salamat Lord God sa mga prayer request ni Abigail Tihada. Nasayad kami Lord na diin ikaw ang Diyos sa proteksyon, ikaw ang Diyos na di naghatag og kainiton sa pag-alagad, busa ginapangayo namo Lord God,
na diin sa itibok panimalay, ikaw magabubo sa diyog sa balang espiritu, na diin magadilab kanunay silang kasing-kasing, magadilaab gid ang imo mga saad, magadilaab Ginoo ang diyog sa balang espiritu na maghatod sa saad sa kinabuhing way katapusan. Ayaw itugot ang tanang mga buhat sa kaway, buhat sa kahadlok, kadismaya, diskurahi. Lord God, walay mga espiritu nga dili maayo magana manifest lang tibok panimalay. Lord God, ginagapos na mo sa pangalan ni Jesus, kung dili Lord ang kalinaw, kalipay, kadasig kainiton sa pag-alaga diha kanimo. Lord God, puna sila sa diyog sa walang espiritu sa matagadlaw. Ang 9 fruit of the Holy Spirit maga-manifest, maga-work in gayud sila at kinabuhi. Lord God, nadiin sila maga-work out usab sa mga saad. Salamat gid sa imong pagkamayo. Dalay gyud ikaw sa walay katapusan. Ang among mga pag-ampo nagalaom yun kami na adunay katubagan na diin Lord God diha kanimo maabri ang trono sa kaluwasan, trono sa kadagaya sa panalangin, trono sa grasya. Salamat sa imong pagkamay, dalaygin ikaw sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, ingon si Virgo September siya. Amen. Hallelujah. Sa Cherry Pink, Mahipos, Bakaron, Cora, Kukas. So, ingon siya, maayong gabi, pastor, prayer request, kadasig ug kalig-on sa pagpangalagad sa amua ni Bert. So, maayong gabi diha, sab kanimo Bert, protection sa matag adlaw ug good health, salvation, Bakaron, Chukas, Mahipos, Escalera, family, mawala na ang COVID-19 ug mabalik na sa normal ang tanan ug ang panimbahon. Salamat and God bless sa inyo, pastor. Sige. Mag-aampo ta sa prayer request ni Sister Cherry Pink. For God, salamat Ginoo na diin ikaw gid magahatag kadasig kalig-on sa pagpangalaga diha kanimo kainiton gikan diha kanimo Lord God. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ka. Busa sa kanunay kami nagasalig diha kanimo. Ang protection sa matagadlaw, maayong panglawas kaluwasan sa tanang Bakaron, Chukas, Mahipos, Escalera family. Lord Jesus, na diin ikaw mag-aabri sa ilahang panghuna-huna, espirituhanong kasing-kasing panghuna-huna mga mata, na diin maabri gid Lord God. Kung wala ka, wala sila'y mahimo ni mga panahona na din Lord God ang imuhang kaluwasan maabri ngadto kanila mapaambit gid Ginoo. Salamat sa maayong panglawas. Salamat Lord God na diin ang ilahang mga prayer request Ginoo na diin kining COVID-19 dili na magmalaw tayon. Protection ni sila ni ining mga virus na walay mga virus Ginoo na makatakboy kanila. Walay mga balatian, walay mga kaluyahon, walay mga kalintura, walay mga sipon, walay mga ubo. Ginoo, ikaw mag-restore sa matagadlaw. Ikaw maghatag kalig kabaskog sa panglawas. Na din Lord God ang ilang ginasdisar na din mabalik na ang panimbahon na mahiusa kami sa pagdaig diha kanimo na side kami Lord adunay right time o takna gayud nga gi pahiluna nimo Lord God ni ining panahuna na din kami may usa sa mga pagdaig pagsimba diha kanimo. Nagapaabot kami niya ng takna Ginoo diha lamang kanimo ang tanan mga pag-ampo adunay katubagan diha sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, magapadayon ta si Jim Daldayo Gato, ingon sa salamat. Sige, salamat pod. Dahil ta Annalyn Ngelito Pitugo, sa maayong gabi pastor, paampo ko tibok pamilya, ligunon lang jud mi, no? Uban ta na tabang sa Ginoo, maayong lawas kanunay ug sa among pastor Ray Famor og Fe Famor, blessed kinabuhi. Sige, mag-aampo ta sa mga I think nanisa sa lasang. Sige, Father God, salamat Lord God sa mga prayer request ni Annalyn Militon Pitigo. Na din Lord God, ikaw gid magahatag kanila og kalig-on sa tibuok pamilya sa pag-alaga diha kanimo Ginoo. Na diin ang tibuok pamilya nila Lord God. Makabatunan gid nila ang maayong panglawas, kalig-on, kabaskog, panalangin, kinabuhi, proteksyon sa matagadlaw, ma-financial man, mapagkaon man, matubig man, mahangin, limpyo, gikan gidiha kanimo. Lord God, walay mga balatian mo takboy kanila. Ginoo, ang kalipay kalinaw manaagid kanila. Labi na Lord God sa ilahang pastor na si Ray Famor, uban kang at Ninang Fe. Ikaw magalig-on kanila. Wisdom and knowledge, heavenly gikan diha kanimo Lord God. Ikaw magabubo ang diog sa balaang espiritu.
ikaw Lord God magahatag kanila, magalig-on sa pag-alagad, maga-supply sa tanang mga panginahanglanon, ma-financial man, ma-espirituhanon man nagikinahanglan, ikaw Lord God magahupong sa matag adlaw kanila. Salamat sa tanang mga membro Ginoo sa lasang uban silang tibok pastor na diin magmadasigon kayo diin katapusang adlaw na walay ni isa kanila mawala sa pag-alaga diha kanimo na diin sila Lord God samtang adunay mga krisis sa panahon sila usab initon sa pag-alaga diha kanimo na diin Lord God ang tanang mga membro magapaluyo usab sa pag-ampo silahang pastor. Salamat Lord God sa imong pagkamayo dalay gyud ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ingon si Aida Cecilio ingon sa praise the Lord mayong gabi pastor. My prayer request is permi ka init sa among pag-alagad sa Ginoo uban sa akong tibuok pamilya. Amen. Aligado, Tolentino family uban sa among kauban sa church diri sa Nabunturan, no? Ning gabi sa tanan yung mga taga Nabunturan International One Way Outreach ug sa among pastor Kayaw, no? Pinasahi nga pag-atiman sa tanan. Amen. Salamat sa Ginoo. No, salamat ug God bless you more Pastor Molina and family. Sige. Salamat Lord God sa mga request ni Sister Aida Cecilio. Karon takna kami Lord God nagapaabot diha sa imong grasya sa trono na diin Lord God ang ilang mga request labi na sa pag-alagad na mainiton sa matag adlaw sa mga saad gikan diha kanimo na dili gyud Lord God mulubad ang imong mga pulong sa kinabuhi na diin Lord ang tibuok pamilya Aligado Tolentino family diin Lord God ikaw maghatag kalig-on kanila kadasig sa pag-alagad ang imong mga saad kanunay Lord God magapahinumdum sa matag adlaw uban sa tibuok nila mga kaubanan sa panimalay sa mga pagsimba sa Nabunturan Church International One Way Outreach na diin ikaw magalig-on gid kanila uban silang Pastor Kayaw na diin Lord God magahatag usab og kaalam kay balo kalig-on kadasig kainiton kaalam kay balo na langitnon diyog sa balaang espiritu magapuno ikaw ngadto silang pastor na walay kaluyahon walay mga buwas kaaway na diin magahatag kadismaya diskurahi kun dili Lord God ang kalig-on sa pag-alaga diha kanimo ipadala ang iya mga linibuang anghel usab makig-uban kaniya uban silang tibok panimalay magapanalangin financial magapanalangin maayong panglawas magapanalangin langitnong bahin mga langitnong kaalam sukad-sukad nga wala pagyud nila masinati ikaw magabubo ni anak. Salamat Lord God sa imong pagkamaayo dalay gyud ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So sige ka Jemdel Dayo Gaton siya good day pastor prayer request ko ulit sa iyo tibok pamilya may problema padala ra mo sa inyo mga request tuwa nang basahon no uban sa kalipay no sa inyohang pagsubaybay sa mga ingon siya good day pastor prayer request ko ulit sa iyo tibok family sa mga Gato family Dayo family Guson family Lina family Palen family Gumela family nga tagaan sila og maayong panglawas sa isa't isa. Pastor, God is good all the time. Amen. Sige, mag-aampo ta sa prayer request ni Jemdel Dayo Gato for the God nagapasangat kami sa mga prayer request na mga igsoon sa tibuok pamilya nila tibuok pamilya sa Gato Dayo, Guzon, Lina family, Palen, Gumela na diin tagaan ni sila maayong panglawas sa matag adlaw Ginoo. Lord God, ayaw sila kawad-i sa tanang mga panginanglanon sa matag adlaw, kalig-on, kabaskog, Lord God, ang diyog sa balaang espiritu, na diin ang tibok pamilya, panimalay, adunay kalipay sa mga saad, adunay kalipay na din sila nagapaabot sa mga ikaduhang pagbalik. Salamat Ginoo sa mga pagkamayo, na di sila kawad-an sa supply sa matag adlaw, na diin ikaw gyud magahupong sa tanang mga panginanglanon nila. Lord Jesus, ikaw man ang among provider, great supplier, ikaw mag-supply, mag-provide sa pamilya ni Jemdel Dayo Gato uban sa mga pamilya na diin iyang gipadala na diin uban sa among mga pag-ampo. Salamat Lord God sa imong pagkamay, dalagan ikaw sulay katapusan. In the mighty name of Jesus, Amen. Amen. Sige, salamat sa to ang mga viewers karong gabi na. No, okay, basinapa mo yung mga prayer request din ha. Pahabol. No, wala na yung mga pahabol na mga prayer request. Tanan? Okay na tanan, nabasa na tanan? Basahan na. Sige,
Kung ihatag na ako ang katapusang panahon sa to ang host pastor, si Pastor Reverend Junelio Molina. Sige. Ang atong kinabuhi lumalabay lamang, way kapuslanan kung wala ang Diyos. Ang akong mga nahinumduma na mga kauban na mo sa ministry. Si Pastor Alexis, kumusta? Mayang gabi diha kaninyo. O gimingaw na mi kaninyo diha sa Butuan. O ang atong mga kauban ng mga pastor diha sa Surigao Tandag, si Pastor Tony Ason. Okay, Pastor Tony, kumusta? Uban sa imong panimalay. Okay, si Mrs. Okay, salamat. Kumusta mo diha? O ang atong mga area sa Surigao del Norte, si Pastor Judith here. Kumusta mo diha, Pastor Judith? Okay, nagapadayon gihapon kami sa mga pagpaluyo, sa mga pagampo diha kaninyo. Og salite si Pastor Chris Paglinawan. Kumusta mo diha, Pastor? Og si Pastor Anden, nagaampo kami sa mayong panglawas ni Pastor Anden. Salamat sa inyong kongregasyon og sa uban nato nga mga kaigsunan diha sa Liti. Okay, og diri sa Cebu sa mga pastor diha sa Kalan, atong pastor diha sa Suong, si pare ay nahikalimot ko sa hangga. Okay, kumusta mo diha, pare? Okay, ang atong pastor diha sa Ilutungan. Okay, og si Ande, si Ay, kumusta mo diha? Mga bata, kumusta? Okay, pabilin og paglig-on sa Ginoo tungod kay niini mga panahon na pagatumanon kayo sumala sa gingon sa Matthew chapter 5 verse 17. Kung sa karong gabi, salamat kayo sa uban pa nato nga mga kaigsunan, uban sa atong mga area overseer, si Jojo Villarino, si Pastor Lito Luna, si Pastor Kimpan, Carling, kumusta mo diya, Pastor? Si Pastor Diwani. Okay, Pastor Diwani, Pastor Diwani Castro, si Pastor Yuyon nga bagong na install ingon nga mga area overseer, Pastor Lapi, o si Pastor Fred Aguilar sa New Bataan. Okay. Doon na kita pahabol na pagampo. Kinsa to si Michelle Ramos. O sa iyang prayer request. Okay, Ramos family. Okay. Sige, magampo ta, Ginoo. Salamat sa mga prayer request ni Michelle Ramos. Ginoo, dili na mo mahinumduman sa mga pangalan na panagampo kami nga ikaw gayud na hibalo niini. Nakaila kanila busalig una ang ilang pagpangalagad bisan pa man si Brother Tuyong nga ilang gi-request alang sa iyang kaayuhan. Busa nagampo kami ang imo kabubuton gayud may matuman. Busa panalangin ni ang pamilya ni Michelle uban sa tibuok nilang mga kaliwatan. Og salamat, Ginoo, ni mga pag-ampo nga magapadayon gayud ang imong kusog ngadto kanila. Ginoo, salamat nga dili gid kami mapakyas diha sa mga pag-ampo. Salamat, kinita na magpasalamat sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Praise the Lord. Okay. So maayong gabi kaniyong tanan og God bless you. God bless us all. Maayong gabi.